wa pa human jud kong ilaag sa mga amiga ron. Nabayaw to ko ta pre-love nga si Nina. Kabalo jud ko kana akong gi-pre-love nga sila bagustuhan jud na nila kay sexy man na kayo. Samot na to si Bituya kay hilig itong sexy. Hi, amiga! Uy, Bituya na lagi ka. Siyempre, namakanig ka na ba? Naku! Dahil pa ato Bituya ba? Na ako mga pre-love nga sila dire sexy kaayo. Gustuhan niyo din nimo. Correction, day. Ganahan kay ko ana, day. Pwede mo ka-try? Uy, Bituya, nakabanday ka na imong kilay? Kay nga no, nindot? Mo ba na yung uso ka ron? Uy, simpa ko Bituya, di jud ko manundog nimo. Mura man gikan sa abuhan nanungkap. Uy, Kay nawayon po ni mo, oy. Pero, day, interesado kay ko sa imong pre-love. Tanawa ko, bi. sexy kaayo ni Bituya. Asa bang dito? Tanawa ko. Hala, day, kanindot. Ganahan kay ko ana. Ganahan din akong laki mo tanaw sa ko ana. Baginag pang gabi Bituya, maibog yun imong lakig sa mut. Perfect! Oh, beauty pa lang. Ha? Kapiling nga bayad, mao ta ba kay pa. Ay, tingnin mo ha? Paa pa lang. Plus mo suot ko ng imuhang pre-love pang night gown. Wow! Perfect! Basta Bituya ha, ugsok duli mo imong gyud paliton ha. Oy! Bisa pagkanatanan sa pagtuon mo sa kwapor. Sige, sukdan na Bituya. Dali na, Jud. Wow! Ka-perfect! Kaniya kong suoton, murag... Ay! Di pa makaguli si Dunyok sa kuhanin mo. Sidlit na yun! Ay! Sabi na ni oh! Hello, uy! Pang swimming man ni! Ano pa rin mo, Jud? Wala na ba ko kwarta? Saan na ako nilo? Bituya, pagsukod lang ya ha, kay napoy buhaton ha, dihara ka ha. Ah, sige, amiga! Ay, kapalimig! Hala, kaning mo yung kukunahon. Tiganan kay ko, adi. Hala ko, Bi. Halaman. Hala, uy, makita mo na ko ang bo. Wapit ako tag-iya diri. Mahala na siya. Murag ngayon, jud ko ani ay, oh. Sa purma palang daan. Ako palang jud. Alaw, naglipong ako ano yun kasi matan kong doon na. Kaguot pa, uwi! Hala ka! Adto na ko! Hala, wala na akong mga hinangin na pre-love. Naisahanap ko Bituya. Hindi mo pa yung talibantay, lagi ni Skuwaron. Bituya! Balik na nga akong mga pre-love! Ay, thank you, Bisi!